Kumusta na kamo mga kaingsunan, mga kaigalaan? Nini nga udto o mayong udto sa inyong tanan o salamat sa Ginoong makapadayon kita o atong ipanugyan ang atong kaugalingon karon sa atong pagtuon sa punong sa Ginoo nga hatagan kita o kagutom o kauhaw sa pagpamati sa punong sa Ginoo. O dili lang kita unta mga pamati lamang kundi may nandamon kita nga mo aplikar kini o niini sa atong kinabuhi. So sinyamiaging adlaw atong natun-an ang unang nga limang mga prinsipyo na nungod sa pagpanugyan o pagkatinugyanan sa atong mga bahandi o sa mga blessing nga gihatag sa Ginoo kanato. Padayon na nato ang nahibilin nga mga biblical principles of giving. Ang ikaunom mao nga ang Christian giving kinahanglan nga himuon nato sa paggigugma dili sa legalismo or obligasyon. Kinahanglan nga ang ato kasing-kasing klaro nga ato ning gihimo sa paggigugma nato sa Ginoo dili kay naobligar ta kita. Ang atong paghatag usa kini ka sukli sa gihimo sa Ginoo kanato nga kita gi hatagan sa tanan labi na gyud siya ni Ginoong Jesucristo. Dili kita maghatag para atong i-bribe ang Ginoo na atong paliton ang iyang paghigugma para muhimo ang Ginoo kanato ug maayong binuhatan o atong padandugan ba ang Ginoo ba sama nga mo-bribe kita sa usa ka tawo. Dili ingon ana. Inunduman nato na diha sa 1 Juan kapitulo 4 bisikulo 19 nga atong gihigugma ang Diyos tungod kay una sa tanan gihigugma kita niya. Ang halimbawa o pananglitan sa mga Kristohanon sa Macedonia maoy atong sundon na gahatag yun sila tungod sa ilang paghigugma sa Diyos. Akong basahon sa ikaduhang Korinto kapitulo 8 bisikulo 7 hangtod sa 9. Kamu diha sa Korinto, wala magkulang sa tanan. Lig-on ang inyong pagtuo sa Diyos. Mayo kamu mutudlo o dagan ang inyong naibuluan. Kugihan kamu sa inyong pag-alagad sa Diyos o gilabihan ang inyong paghigugma kanamo. Busa, gusto namo nga ipakita ninyo nga wala usab kamu magkulang sa paghatag. Wala ko kamu sugua sa paghatag, kundili. Gisugilon ko lang kaninyo ang pagkamatinabangon sa uban aron mapamatud-an usab ninyo nga ang inyong paghigugma tinuod gayon. Nasayod usab kamo sa gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo, mabisan na dunahan siya dito sa langit, nagpakakabus siya, pinagi sa iyang pagpakatao tungod sa iyang kaluoy kanato, aron mahimo kitang adunahan. Sa kung nag-iingon, ang mga Kristohanon sa Macedonia, nahimong halimbawa, nahimong pananglitan kanato, ug sa Kristohanon po sa Korinto, human nga napadayag unsa ka generous o pagka sacrificial ang mga simbahan sa Macedonia, iyang gihagit ang mga Kristohanon sa Korinto. Mauni nga, ingon niya nga, ipakita ninyo ang inyong paghigugma sa Ginoo, liguna ang inyong pagtuo nga ang inyong paghigugma mapakita pinagi sa inyong paghatag. Ang Ginoo ingon pa diya sa bisikulo 9 na sa atong gibasa, ang Ginoo pinagi kay Kristo, gihimo kitang mga bahandi anon. Si Kristo nagpakakabus, aron kita mahimong bahandi anon. Dili man ni sa kwarta nga pagkabahandi anon, kundi sa atong kahimtangan na gikan kita sa kasalanan, kita nahimong bahin kaniya. O mauna ang atong kabandihan, bahandihan nun, atong pagkadato, spiritual na pagkadato. Tungod kay gisiguro sa Ginoo ang atong kinabuhing walay katapusan. So, niini, tungod ini, atong ipadayag ang atong paggigugma sa atong amahan, pinaagi sa pagsukli usab sa atong pagka-generous ngadto kaniya. Kung iyang gihatag ang tanan kanato, kinanglan pud nga kita
magpanugyan po sa atong tanan kaniya. Kung ipakita na ito ni sa atong paghatag, tungod kay sa atong paghigugma kaniya. We love Him because He first loved us. Gigugma na ito ng Diyos, na ito ang Diyos, tungod kay una sa tanan, gigugma kita niya. So, maano yung kaunom? Dapat pagpadayag sa itong paghigugma, dili obligasyon, dili legalismo. Ang ikapito, ang Christian giving, ang paghatag, kinanglan himo na ito, malipayo na nga ito kasing-kasing. Kinanglan nga, may pagmaya ang ito kasing-kasing. Dili nang ang Ginoo concern sa nga kita maghatag itself, kundi dili, sobra niya na, gusto siya na makita na sa atong mga paghatag na ang kalipay. Kay pwede man na muhatag kita, pero dili isakto ang mga motibo. Kay pwede nga matintar kita sa paghatag para dito sa Amerika, no? O dili po sa ito, pwede man eh. Kaya muhatag ka donasyon sa mga institution, charitable institution, para sa Red Cross, sa mga ubang organisasyon. Unya, pwede niya makuha sa imong buhis, pwede niya nga i-deduct sa imong bayaran sa buhis mo na nga, ang uban, muhatag kay aron doon na sila tax deduction. Dito ni sa Amerika, hindi ni po sa ito, may mo po nga, kung usa ka dato nga tao, magpatindog sa pundasyon o unsa man nga organisasyon niya dito muhatag sa kwarta para di na muhatag sa buhay sa gobyerno. Lain di ang tuyo. Sa tubangan sa tao, makita nga daw manggihatagon pero naanday laing tuyo sa kasing-kasing. So may mo nang usa ka Kristohanong muhatag tungod kay may selfish nga tinutuyo. Pero ang gusto sa Ginoo nga muhatag kita, cheerful kita, magmaya kita, malipayon kita sa paghatag sa pagpadayag sa atong paghigugma sa Ginoo. Atong nunduman ng Ginoo, mo'y tag-iya sa tanan. Kung muhatag kita sa Ginoo, dili ni aron padatuon na itong Ginoo. Hindi man ang Ginoo gakinanglan gayon sa itong kwarta. Ang Ginoo dili man magbalhin kung di ta maghatag. O di po siya madugangan siya pagkadato kung muhatag ta. Dato naman siya una sa tanan ang Ginoo. Ginoo man siya bisag wa kita. So dili kita muhatag nga may panguna-una nga ugi kinahanglan ako sa Dios kung di kumuhatag kaluoy sa Ginoo, kaluoy sa gimuhaton sa Dios. Ang Ginoo dili ka kinahanglan sa tungkwa, kinahanglan ang Ginoo sa ato, sa atong cheerful nga kasing-kasing, sa kasing-kasing. Di pa siya ang tag-iyas tanan. So kung muhatag kita, di ganito yung naghatag kita para sa kay ato ni gihatag to sa Ginoo. Mura giuli lang ganito na ato na kay di man na ato in the first place. Sa 1 Korinto Kapitulo 13, ang paghatag na malipayon, dapat batunan nato kay ato ni gihatag sa paghigugma, sakripisyo sa paghigugma. Naigi pahimagno ka nato si Pablo sa 1 Korinto 13, versikulo 3. Bisan iapod-apod ko pa sa pangakabus ang tanan kong kabtangan, o bisan ihalad ko ang akong lawas aron sunugon, kung wala ako'y gugma, wala gihapon ako'y kapuslanan. So sumala nini nga versikulo, makahatag ka sa tanan, makasakripisyo ka sa tanan, pero ang kininga bahandi, kung dili kinigikan sa kasing-kasing sa paghigugma sa Dios, yung ba din niwa, wala ko'y kapuslanan. Sa ikaduhang Korinto 9:7, ang matag usa kinahanglan muhatag sa kinasing-kasing gayon, dili nga mapugos lang ubog at sa buot, kay ginigugma sa Dios ang mga nagahatag na malipayon. So, sa lain pagkasulti, dili out of duty, kundili out of delight, dili kay napugos, kundili tungod kay kalipay.
mao ni yung paghatag sa tao nga atong ginigugma sama sa usa ka tao nga nangulitaw sa gigugma niya nga babae, di ba? Himuon niya ang tanan kay ang nagatuklod kaniya ang pagigugma gyud. Dili lang kay aron pagsapayan ang obligasyon. Gusto sa Ginoo nga makita gyud nga malipayon kita sa atong mga paghatag sa iya. So, kung maghatag kita, doon na ba'y pagmaya sa ito kasing-kasing? Kung naaba ang mga kahangawa, kaanugon, unsa may itong himuon na para mawala ka ng pagbati na murag na anugunan ka. So, ato ining panaminan palang malandungan mga eksuon. Okay. Kipadayon kita sa ikawalo, ang paghatag usa ka eksaktong tubag para matagbo ang tinuray nga panginahanglanon. An appropriate response to real needs. Para matagbo ang panginahanglanon. Tinuod ba na nga kung naay panginahanglanon at ugyunan ba na muhatag kita mo sa sakripisyo kita kanay panginahanglanon. So, kung dili pa niini, dili pud mahimun-an o dili matagbo ang panginahanglanon. Kay tinuod ba na may mga panginahanglanon ang ministry, ang mga kaigsuunan. Bilang mga Kristohanon nga gibutang kita sa usa ka pamilya, usa ka iglesia o simbahan, kinahanglan nga batunan nato na maghatag kita kay duna kitay commitment nga mutabang or mapakigbahin sa mga panginahanglanon na real nga panginahanglanon diha sa simbahan kay na magi panginahanglanon nga mabot. Ang atong halimbawa ni ang mga Kristohanon sa libro sa Binuhatan sa Book of Acts. Basahon ko sa Acts chapter 2 bersikulo 44 hangtod sa 45. Suod ang panaguban sa mga magtutuo og giusa nila ang ilang mga kabtangan aron makaambit ang tanan. Gipamaligya nilang ilang mga yuta o mga kamtangan o gihatag nila ang halin ngadto sa ilang mga kaubanan base sa panginanglan sa matagusa. Doon na ba may matahom nga hulagway sa usa ka simbahan na musubra ni ini sumala sa balaang kasulatan? Murag wala na no? Na makita ang panaghigugmaanay, pagtinabangay, kini nga hulagway sa usa ka mahigugmaon nga simbahan, makita na to nga nindot tanawon. Mabasa na to sa Acts chapter 4, 32 o 35 po. No? Pwede yung nun natong basa no? Sa Acts 4, 32, 35. Hangtod sa 35. Ang tanang magtutuo nagkahiusa sa pangunahuna sa pagbati o sa pagbati. Ang matag-usa kanila wala mo angkon ng iyang mga butang iya lamang gayod, kundili alang sa tanan. Padayon ang paghimo sa mga apostoles sa mga kaibulungang butang sa pagpamatuod ng si Ginoong Hesus na banhaw gayod. Ugdako gayod ang tabang sa Diyos sa tanang mga magtutuo. Walay usa kanila nga nakulangan sa ilang kinanglanon tungod kay may mga magtutuo nga namaligya sa ilang mga yuta o mga balay. O gihatang nila ang halin sa mga apostoles o gibahin-bahin kini sa mga apostoles sa matag-usa sumala sa iyang gikinahanglan. Nindot kayo nga atong pamnaminan na tinuod yun nga na ang paghinigugmaay sa usag-usag kay kining panahuna sa Book of Acts gipanglutos ang mga Kristohanon. So na manawad ang trabaho, nagkatibulaag, so nagkulang ang uban ng mga ginikanan, di sila makapakaon na silang pamilya. So gitabangan sa uban. So mao na ang makita nato sa pagtinabangay sa kasimbahan. Ug tungod ana kana kay adunay pagtamod nga na ako ining katigayunan ako, bahandi na ako, kay dili lang ni sa ako, kundi para pod nga makatabang ako sa uban. Di lang para sa akong atong kagalingon. You know, kung di kita Kristohanon, ingon na nga itong pangunauna,
kay ako ning hindi pa ning kamutan ngano man ko mutabang mo ko sa uban, doon na ko obligasyon mutabang sa uban. Dili obligasyon kung na kita kay Kristo na ang atong gitagaan kita o kay gayunan. Okay, kung naa kita'y panalangin, tahatagan kita sa Ginoo kay gayunan na mahimong panalangin sa uban usab. Gitawag na to blessed to be a blessing. Gipanalanginan kita. Aron pod, mahimo kita nga alagian sa panalangin para sa uban. Galamiton kita nga mahimong alagian sa panalangin na to sa uban. Gitawag kita nga mga responsable kita sa mga pinanglanon na pinagin sa ating, atong pamilya. Naipahimagno si Pablo sa 1 Timoteo 5, versikulo 8. Si bisan kinsa nga tumutuo nga wala nagaatiman sa iyang mga paryente, labi na gayon sa iyang pamilya, nagapaila lang nga gipakawalay bilin niya ang iyang pagtuo sa Diyos. Ug mas dautan pa siya kaysa dili tumutuo. So kung dili kita kay balumo likid mo lingi sa mga pinanglaw sa atong pamilya, labi gid una sa atong pamilya. Ngayon pa din gisalikway na ito, ang ginapagkawalay bilin na ito ang atong pagtuo o mas dautan pa kita kasi dili tumutuo. So atong ato atimanon ang atong pamilya o nastanan o nautuntaan doon na kita ining kasing-kasing mo tagbo man sa makakita po sa pinanglanon sa uban. Okay. Padayon kita sa ikasiyam. Ang ikasiyam, maong paghatag na ito, kinanglan na plano o systematic. No? Plano na ito o systematic. Kaya bang, giunang-una na ito ba? Dili lang bitaw nga incidental or accidental, kundi ato yung intention. Doon na kita ituyo, doon na kita plano. And ang makita na to sa 1 Corinto 6, 1 o 2, gamon ang gitudlo ni Pablo sa taga-Corinto. Ngunit siya, bahin sa inyong pagtabang sa mga tumutuo sa Hudiya, buhata usab ninyo ang akong gipabuhat sa mga tumutuo sa Galacia. Kada Domingo, ang matag-usa kaninyo magahin o kantidad gikan sa inyong kinitaan. Tiguman ninyo kini aron sa pag-abot ko din ha. Maandam na ang inyong hinabang. So, sa matag Domingo, gauna-una na kita nga mo niya kuyatag sa Ginoo. Di kay mo pa'y pagpasa sa offering, mo pa'y pangunauna na ito pilay atong ihatag sa Ginoo. Kung sa lang tumakuot niya sa atong bulsa. Giplano na nato, ato na nang gisist, na sa atong kasing-kasing sa atong pangunauna. So, matag-usa ka nato, yun siya, it's one of you. Matag-usa ka ninyo. So, maski bata na ito, atong dunan nga maghatag. Kami ni Mrs. nga tundo mi sa mga bata sa una nga o para sa inyo Sunday school offering kinihatan. So kita ang mangginikanan mo tundo kita nga ang ato mga bata doon na nay mahimong bahinan ininila nga kinaugalian na magto sila simbahan, magto sila Sunday school na offering na sila ihatag nga offering. Ang usa sa mga nindot sa mga ginikanan nga sila pa ang mag-remind matag Domingo, no? Matag buntag sa Domingo o sa Bando nga, ma, akong offering umaha o akong offering karon kay bahay na gyud sa ilang nga kinabuhi nga kung magsimba sila matag simbahan nang lan bahay na ang paghatag. Sumuhatag kita, sumala sa atong kabubuton, sumala sa atong kakayahan. Dili kita muhatang kasama sa ginahimo sa uban. Dili ito ikumpara na itong gulingon sa uban, kundi ikumpara na ito ang atong gulingon sa atong sa panalangin ng gihatag sa Ginoo ka na ito. Dili man ipakumparahay, dili man ikay, ay gamay kung nahatang makaulaw sa iladag ko. Pwede itong balikan na ito itong balo ng babae. Kagamay man ito yung gihatag, duwa lang kasinti mo. Pero dili sa kantidad ang gitanaw ni Ginoo Kristo, kundi sa atong kasing-kasing. What ay panahon ani nga mo sugod ni
naibudsan sa ikapulo, no? 10% in ikapulo. Pero usa sa pinaka maayo nga pamatasan nga magsugod kita sa 10%. Pero dili na mao i ceiling yun. Actually, ang Ginoo gahat ga tudlo ka nato nga maghatag kita pinagi sa atong gugma sa Dios. Gitawag nato kini nga grace giving. Kanang ikanapulo ang simbahan wala man gi dili magyuna nga gi klaro nga sa papanudlo ni Pablo sa New Testament nga maghatag kita gi kapulo. Ang iyang gitudlo nato diha sa Korinto nga siya naghatag og siya nagpugas og daghan, magpugas og daghan, magaani og daghan sa. Ang buting noon nga gusto na sa Ginoo kanato nga mahimo generous kita. O dili na malimitahan nato. Kay sa ako nang balikon, wa man tay maklaim sa atong kagalingon nga ato. Di man ni ato, iya man ni si Ginoo tanan. So ang gugma nagatubo. So sa doon nagatubo atong gugma, unta pod mapakita kini sa ato pong pagkamangyatagon. So mahimong ang ikanapulo mo may murag gisugdan pero di mo na ikatapusan. Murag sunugdana na unta mo tubo. Dili kita pod mag-huna-huna nga obligasyon ba? Kaya mao na pangununa sa mga tao kasagaran na adi ko ng reliyon kay pangwartar na kuhao ng akong 10%. Maintindihan na to na kung wa sila kabasas Biblia o wala sila Kristo silang kasing-kasing. Pero kita nga nakasabot o nakailan ni Ginoong Kristo na kabalo kita nga dili na to matupungan ang gihimo sa Ginoo kanato. So ang atong paghatag sukli gyud sa pagigugma sa Dios kanato. Ang attitude nato mo importante sa tanan. Ug ang katapusan na prinsipyo sa giving nga ang eksakto Dios mahigugmaon nga paghatag sa Ginoo mo resulta og bountiful blessing. Moni ang mag-suklian sa Ginoo panalangin. Ato ning linawon kay naa karon gipanudlo nga gitawag og prosperity gospel. Kanang prosperity gospel dili biblical na, dili na eksakto sa pagtudlo sa kamaturan. Dili kita nagatudlo nga kung maghatag ka sa Ginoo og kwarta aron padatuon ka sa Ginoo. Mao na ang prosperity gospel na maghatag ka sa Ginoo para ang Ginoo mubalos nimo o padatuon kaniya. Pero ingon ba sa Ginoo nga dili kita i-bless kung eksakto ang atong giving, atong attitude sa giving? Nag-ingon ang Ginoo nga i-bless kita pero dili ingon ana nga padatuon kita o daghan bang yung mga kwarta ka na bang muhatag ang 10% niya, i-promote ka sa trabaho, magmulambo imo negosyo, mudaghan imong kwarta, may mukhang adunahan sa material nga butang. Dili mo na na, although it includes, no, may mo man nga panalangin kita sa Ginoo sa mga butang na panalangin, pero sobra pa niya na, dili material nga blessing. Mauni nga dili na to himuon ng Ginoo nga alagian para sa atong kaugalingon nga gusto. Muhatag mo kita sa Ginoo bisan og di kita i-bless sa Ginoo. Muhatag mo kita sa Ginoo bisan og dili kita i-promote sa atong trabaho. Kinsa may rason karon nga nung muhatag kita? Tungod ba sa atong pag-ilang na siyang Ginoo tagiya sa tanan or tungod ba nga himuon na to ang Ginoo nga alagian, instrumento? Mura siya o Jenny in a battle ba nga? Itong si Aladdin o ang lampara na istorya? Nga inig
pahid ni Aladdin sa lampara, mugwa ang genie. Mungunda ng genie, kung sabi, mong gusto ka na ako agalon. Kisa na may agalon na ito karon ang Ginoo ba o kita? Kung himuon na ito ang Ginoo nga lagian para kita mo dato, atong ipakasama nga ang Ginoo atong, atong sulugoon. Kung kita na'y agalon, masayop ka na. Pero di po kumaingon nga, di mo panalangin ang Ginoo. Kaya gitutlo sa Ginoo nga, panalangin na kita. Pero anong masahi nga panalangin? May giingon sa si Lucas, sa Lucas 6:38. Paghatag ka mo, aron hatagan usab ka mo sa Diyos. Kung maghatag ka ninyo ang Diyos, madagayaon gayod. Daw sama nga giuyog niya ang taksanan, gidasok o gipaawas pa niya sa dili pa ibubo sa inyong sudanan. Kaya kung unsa kadako ang inyong ihatag sa uban, mausab ka na ang ihatag sa Diyos kaninyo. Kini nga mga bersikulo, dili nga makakita-kita dayon sa bunga binagi sa bahandi na nag-abot sa itong kinabuhi. Kini nga bahandi, dili kini sa kalibutan ni si sarili, kundili sa palabuton, wala na kita din sa kalibutan. Sa ako nag-iingon, mahimo mo panalangin sa atong Ginoo din sa kalibutan, mga panalangin, pero dili na mao nga panalangin lamang, kundi ang panalangin nga giingon niya sa langit. Na ang kanindot ani kay kung naghatag ikaw buting noon na daghan kag panalangin kasi imong gihatagan mo ningon ato nga it's more blessed to give than to receive, di ba? Kung naghatag ka buting mo nga na kay sobra tong kay naghatag ka. So atong tapuson kini nga atong pagtuon sa pagkatinugyanan dinhi sa ikanapulo nga prinsipyo. Pero kining mga prinsipyo may mong ma-apply nato ni sa atong panahon, sa atong panultihon, sa atong mga relasyon, sa atong trabaho, pagtuon, sa atong mga spiritual gifts o sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Tanan nga panalangin ang gihimo sa o gihatag sa Ginoo kanato. Ato bang gigamit ang atong oras eksakto sa may atong panultihon, gabantay ba kita sa atong prioridad, sa atong responsibilidad, sa atong mga relasyon, sa atong pamilya, sa atong mga anak. Kung basahon nato sa Roma 12 o 1 Corinto 12, doon ay listahan din na sa mga spiritual gifts. Wala tayo panahon mo sigut ni Ana, pero unsa man ang nahiyas gihatag sa Ginoo kanimo, gamitan na para sa Ginoo o kay tinugyanan ikaw ni Ana. O sa atong trabaho, kung halimbawa makagawa ka din niya, makatrabaho ka or doon na kay source of income sa pinginabuyan ni mo, kinitanan, bahin o ma-apply na to ang napulo ka prinsipyo. So, hinaunta nga mag-ugmad ang kakunyag, ang kalipay nining spiritual discipline sa pagkatinugyanan, stewardship. Mag-ampo kita. Ginoo, salamat nining ito na ikaw gahatag ka na mo sa buong kaigayunan na makatuon o makapamalandong sa mupulong na tungod sa pagkatinuyan ng Ginoo. Unta, dili na kami manupamati kung dili kami manuhimo, manugtuman sa imong kabubuton, sa imong pulong. Bilisyo di kami o kiniamong iampo sa ngalan ni Jesus. Amen.